you painted, but the seventh was exceptional. Maker of the universe, I praise you on the Sabbath day. I thank you for this time that you have allowed, a day that I can rest in you, glorious and holy, a day that you delight in, a gift for the world that you created, a worship on the day that you have given me. Kahit bulungan ang kinabuhi ning kalibutan, pagkatahong kung siya imong nailhan, tinuod nga kalipay imong matagamtaman. Sentral Bulasan, no? Langit, dapit nga lisod at tuon kay daghan kayo ang mga tulumanon. Dili mo masinsayon pagkabot kay mo paghimuon ang grabe nga pagpaningkamot. Daghang nangandoy nga moadtog langit apan gutog buras sa pangandoy kay ang dalan grabe kasigto. Kay sa ilang pagdagan sige hunong-hunong, kay sa urog sa kalibutan sila nagpaulikon. Maayong hapon mga kaigsoon, this is Kenneth J. Vincid o kini ang Radyo Katapusan sa Kaluwasan. O karon magbalita kita sa kalihukan nga nahitabo dito sa Central Bulasa, Argao. Salamat, Kenneth. Ipahigayon sa Iglesia Adventista del Sétimo Día ang bungan sa mga delegado, sa mga matahong nga pahiyom o kasadya sa mga nawong kini ang kalihukan diri sa Central Bulasa, Argao. Back to you, Kenneth. Sa Binadayag 14 City hangtod sa 11 nga nag-north. Mao jud ni mga igsoon ang balik-balikon ug sumyaw ang mensahe sa tulo ka mga manununda aron maandam ang tanan. Usay ang mga emosyon nga lisod nato mapugnan or i-control. Dalan dayo kung pinabuhi kung lalain ko si Jesus dayo. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas ng pinaagi kaniya. Di magsano ang atong dalangpanan o kusog magsanan kay wala kitay lain nga dalangpan magsanan to dili ang Ginoo magsanan. Bisan masipit ang dalan nga pagalangtan, iyagayud kitang pag-agiyahan. Harapan kung hapsay padalatan, ang dalan maingon sa kalaglagan, ug ang dalan maingon sa ginabuhi gayon, awi dalan malisod sugayon. Dili ito na kami nag-aawi sa imong ngalan nagasapli. Walaing Diyos nga buhi hinungdan sa among pagsalig. Kanimo lang sa imong presensya kami magalayin. Kanimo lang sa imong presensya kami magalayin. Sa imong presensya kami magalayin. Kami nagpasalamat.
bisan mga igsuon ka dugay no, tagdugayan ta magagkita. Kami nag-aawi sa imong